Ang Ginoo ra gyud kinahanglan gyud ang Ginoo sentro gyud sa atong kinabuhi. Kay ug wala tay Ginoo wala man gyud ang tanan, kinahanglan positive gyud ang imong kanang pagtuo bitaw sa Ginoo kay ug naa kay pagduha-duha dili man gyud ka mulungtad sa pagkakatikista. Ako si Jacqueline Delgado, taga Tabunan, Bourbon, Cebu. Ani ako nagserbisyo sa San Sebastian Martyr Parish. 25 years na akong nakatikista. Nakaka-inspire na ako tungod sa mga bata bitaw sa among komunidad nga kanang dili na gani kahibaw nga muampo unya kanang dili makamaong manguros ug diha sad nga sa akong gugma sa mga bata, ganahan ko nga mahimong katekista para makatudlo ko nila sa pagtulunan sa Ginoo. Diya sa akong pangalagad, naagi na ang pag-ampo. Pero mao na siya primero na kong buhaton, mag-ampo ko kada adlaw, niya paningkamutan, inubanan sa grasya sa Ginoo, niya ang pagsalig pud sa Ginoo, kanunay. Ang feeling gid nako ato kay first time baya na ako nga tudlo, di ba? Gikulbaan nga dili baya lalim gyud ang pagtudlo bitaw sa pagtulunan sa Ginoo nya usa pa sad na maestra bitaw maminaw murag mauwaw ta nga kulbaan ba pero kinahanglan gyud ang Ginoo sentro gyud sa atong kinabuhi kay ug wala tay Ginoo wala man gyud ang tanan kinahanglan positive gyud ang imong kanang pagtuo bitaw sa Ginoo kay ug naa kay pagduha-duha dili man gyud ka mulungtad sa pagkakatikista mo na nga kanang kinahanglan sa dili pa ka mo ngadto sa eskwelahan magpagiya ka sa Espiritu Santo. Kay og diwa kay giya sa Espiritu Santo, dali ra kay kang masuko sa bata. Kiat man kaayo kamang-kamangan pa kada sa kanang anas kuan magtabi ka wala nagamang-kamang na. Pero mao lagi na kinahanglan taas gyud atong pasensya niya inubanan po sa pag-ampo nga giyahan ta sa Espiritu Santo ba. Ang akong rewarding siguro sa pagkakatikista isip inahan nakapalampos ko sa kong mga anak bisan sa kalisod sa among panimuyo unya sad nalipay pud ko nga kanang akong mga estudyanteng uban bitaw nakahuman og pang-eskwela na ako estudyante elementary niya kanang karon nisulod na bitaw siya seminarista murag kanang nindot yung paminawon ba nga naa kay estudyante niya nisulod bitaw siya og seminarista murag mao sa akong kanang kuan mga reward bitaw sa akong apod. Ang lesson plan sa una lahi na karon mas murag high-tech na bitaw kay kanang makita nimo sa Archdiocesan Catechetical Ministry kung unsaon pagkuan sa mga bata paglingaw labi na ng animation kanta-kanta unya kanang kinahanglan pud nga imong tun-an ang lesson plan kay aron makatudlo kag tarong sa mga bata. Nya karon kanang kinahanglan imo na lang i-search ana bitaw sa internet makuan naman na nimo nga kanang imo lang i-search ang Archdiocesan Catechetical Ministry nya katong mga animation imong matun-an ang pag-deliver sa kanta unya kanang ingon anang sa lesson plan pod kinahanglan na kay mga kanang visual aid sa una ang visual aid na mo dili man kayo ingon nga gitagaan mi karon kami mo imuhimo mas nindot man karon kay murag kanang gitun-an kanang ang katikista kinahanglan magkatuon og tuon sa kanang lesson plan daghang kalisdanan pero kanang dili gid ako malimtan bitaw kanang panahon sa katong December 2020 kay ang akong anak tulo ka buok yan ako special nga anak unya panahon ato gikuha bitaw siya sa Ginoo kanang pero sakit lang kaayo pud ba kay kanang naami tanan bitaw yang mama ako, yang papa niya, yang igsuon nga lalaki naami pa pero wala mi katabang bitaw sa iya nga nasunog siya sa mong balay ba. Murag sakit kay nang sa kong panumduman nga kanang
nawagtang siya nga naami wa may makatabang sa iya ha. Pero diha sa kanang paglabang nako anang mga kasakitan, ako ra gyud gisalig sa Ginoo. Inuman sa pagpaningkamot nga makaya ra gyud nako nya pagsalig sa Ginoo. Mao ra gyud nako akong gilauman nga unta managhan pa mi katekista sa Bourbon kay gamay ra pud kay mi nagsilbi ang among katekista diri dili gyud ingon nga daghan nya daghan man mig school kinahanglan gyud unta to ang katekista managhan mig Bourbon nya ang katekista pud kinahanglan naa gyud ang pag-ampo sa Ginoo paningkamuta maningkamot nya pagsalig pud sa Ginoo gyud ba